Ako na ako ni Garbisan. Isa. Pero bago pa na ako ni Garbisan. Sili og talong. Napay daghan guys na. Napay daghang bunga. So kaniya nang gi-harvest kay na mahinog naman og ubang sili. Pero kaning sili nga kanina wala pa ni siya kanang sili ni siya nga hang guys na. So libre na tas. So gang saging na to guys nga kuan na tumbag hapon grabe kasi daghangin. So madung adlaw na tanan guys. So naday ko diri sa ang amo guys kay di man ko pwede magsigir kog higda. Ay sakit paghapon akong tagiliran guys pero makaya ra. So wala siyang ipang putol ni guys kay tag-as na kay sa nga tanan. So guys, hinahinay ko og trabaho na rin guys. Di man kasubog at ya, hinapod ka saan doon masyadong sakit agahang kilid. Kani sa bago na siyang pamalhin guys na. Taas naman kaya na sa tanan. Gikan ni siya sa buhol kang nanaylita. Diya, ako mga bagong gipang tanom guys. Kaya hapit na maulig ang amo. Kani sa bago na siyang gitanom ya. Nagbawas ko dari yung tanom ng duha ka punuan. So, pagwais ako guys kay init na. So, siguro mga sunod simana na ako magtinda guys. So, daghan pa kayo mga buhatunin guys kay inani mag-uum ka ng kinahanglan mo dun mo ning pang kuanon good ka ng di man yung bugat ka doon trabaho dari di pa mo kumangalsag mga kaang. Yan ako mga lasag kaang guys ug hapit na mabut ang among kay na may mga tanom nga pwedeng ang ipang seda to sa sala ba. Saka sakong basura. Balod kayo guys. Kuan ka ng kabkab ng siwol guys oh. Hapit na mawot dito. Kuan. Gamong mga gipanghakot nga bato wala na na. Taba na po. Ikapoy na kung kuan na guys. Bahala na na. Wala na po mga bato ang gipang tigom. Balik na sa dagat. A few moments later. Hey guys, masong adlaw ng tanan. Siguro po ko naka video guys kay hindi sila gikunja.
Gapong adlaw ay schedule na sa pagpakuha og sa pabalik og testing og kuha og ihi og naaba ba ko UTI. So naa pa jud siya guys, wa pa jud siya mawa na dyan ako yung resita. Resita na po balik, inom kabuok. For 6 days ko nun ni, kay naa pa jud ang UTI ba. Pag kuha niya, nagabay city, palit balik ko kay kuan. Kanina pod ka ng SGPT na pod nga laboratory. So, kuan guys, kanang niyo ng doktor, grabing taas pod ka ang BP. Hindi aram man kung kainit guys, naghapon pag ganito po na murag igor ako nakapahuay, di BP ko. Mang taas siguro to ang BP, pero niyo ng doktor, makuno mo si labad di hang o kay taas di ko nukog BP. Basin og kuan ba kanang timbak ko kanang kinahanglan jud ko mag-monitor sa ang BP. Sa mga unta nani bugnaw ni siya kay kuan ni siya kanang ang gibutang sa rep. Nya salamat sa Ginoo guys kay di na pud kaadto sakit ang pagdiliran guys. Kuto-kuto. So mga pila ka days nga wa ko nag-inom dadtong kuan guys katong vitamin sa liver. Marag di na kayo sa sakit. Nya kuan guys kanyang siguro kung inom og tubig. So may inang doktor gahapon nga dapat jud kuno sige tag-inom og tubig kay ara kainit. Nya kani gasahan isang gibasa kay aron di ka jud kuan ang ubas init. Basa-basa ni siya ang ibutas ang o. Nakiganahan mo kumukaon na ning ganahan kumukaon na ning kuan guys kani nga. Sige lang kog gibilindiran ni Nicole og kuan carrots o pepino. Tsaka kayo mag-set out guys sa mga ni-comment sa layang vlog. So guys, mag-shout out sa mga ni-comment last vlog na guys. Katong mga nag-concern na ho. Okay na ko guys na balik-balik na ko ka. Balik-balik na ko ka gwapa. Daw. Tamo ti shout out di ko dalas katong na nanaway na sa una ba nga apil-apil lagi kuno ko beauty pageant niya ay Mrs. Pista niya. Wasa ko magluto lagi sa patiwason sa naning mahuman nagpista. Kay ang mga tao ron busy niya nga eskwelahan ugma wa pay klase. So nirata mo street na tao paninda guys ug kuan kanang mga kumpukuan na dyan dito ang kalsada ba kay nag kuan sa kalsada nag-azo. So set out di ko sa mga asa naman tughang maning comment sa hinay kadug signal ay rolling man. Libot-libot ang signal guys. Nah, grabe jud. Grabe jud ang signal. Isa naman yung signal eh. Libot-libot ang signal guys, di maka shout out ko ni Ma'am Ida
Idin layuin. Sis Ruby, sabi niya, tanaw ko sa imong vlog, ayaw jud og sige inom og pain reliever, kay advice na nga makadaot sa imong kidney ho. Ngayon jud na kay ako lagi mali lagi to kay katong sakit ang likod ngipon guys. Sige li kog inom og pain reliever. Salamat kay ma'am sa imong advice. Inday Janet, shout out. Hi Day Ruby, inom og maraming tubig, maligam-gam. Kung mo na yung gibuhat kada buntag, puro ko nagmata dyan ha guys, may inom jud ang maligam-gam na tubig. Salamat ka dun ni mo Ma'am Inday Janet. Ma'am Leah Gardi, free ra karon ang lab. Free ra jud imong atong labron guys, basta na kay PhilHealth katong sa gobyerno nga magsintra ka dito silahang app sa banya. Mao man ni pangitaon dito kung bayad ka sa cashier. Salamat Ma'am Leah Gardi. Shout out ko diha ni Berna Mendoza. Salamat kaadto sabi niya gitulison okay na ko kanang yes mga niaging adlaw. Medyo ko mutindig guys kay magdigwa ko. Sakit ang tagiliran. Basta kanang naadjud ko ang grabing sakit. MERS balat si in Korea. Sis MERS. Salamat ka sis Papi Liver. Puno pud siya. So kana laging magkaon lagi pero di na jud ko tigkaon guys, mahilig ra jud ko mga prutas, gulay ra jud ko. Pero diri ra jud inaigo ni hang sakit guys sa katong sige ko ginom og pain reliever. Ma'am Elia Sertero, shout out nimo ma'am. Sa Mercury na atanan o may Mercury dari guys sa Uslob. Ma'am Leia wa dari sa naras Dumagiti. Shout out ko nimo sis Elisa Taghap dia. Salamat kaadyo. Ma'am Idna Yanan, salamat pud kaadyo. Shout out nimo diha. Salamat sa inyong concern. Salamat sa mga ning message na nga nang musta. Salamat. Kanang okay na jud ko. Kanang kung ano dito marag overpattig or sada pero na jud ko something sa akong liver, na jud ko sa akong atay, na jud ko kay or sa akong UTI kay gapon lagi guys nagpa kuan ko manang balik na pud ko nagka Mindy City kay SGPT na pud kanang tan-awon og taas pa ba or unsa kay malagita 310 naghang SGPT. So marato salamat kadto ninyong tanan guys kay sa inyong concern. Basta ako mapakahimsog ko kay hapit na ko pining ni Cristel puhon. Salamat ka Ma'am B sa imuhang paglab ni Cristel. Salamat ni hapon di Waps Bitani, salamat. Mga unta burag wa sa kasuway kaon daning miracle fruit. So nangita ko og kuan guys kanang puti nga ni bang wa ko katilaw. So mabisi ko mga sunod semana or di pa jud yung sunod semana guys kay kuan lagi kanang pista dari sa among sunod barangay ba. Ya, tanan man ang mga suki na dito sa unahan mo. Kuan day kanang sityo dari sa among barangay ba kang kuha ay pista. So kuan kanang hindi sa ko magtinda-tinda ba. Hindi ako magtinda guys, so medyo uli-ulian pa niya ang lawas guys kay murag kuan pa kanang ingani jud ko ning na kay kuan sa liver guys kanang kapoy. So di ko magkapoy-kapoy kay kinahanglan ko lumaban, kinahanglan ko magsikap, kinahanglan ko maghanap buhay. So si Papa Eddie guys, ano na sang gibuhatan ug kay nato ning comment, salamat ni kadto sa ning comment ni advice ni palit ko og lotion kay mahal man kadto tong moisturizer.
nato guys comment sa taot nimo diha kanang nipalit ko gamay nga lotion ja naghimo ko og kanang lana sa lubi. Ja sila gisagulan, excuse me, gisagulan sa naha og kanang hiwa-hiwa na nga kanang tawag dito, kanang pait kay sa kanang panyawan. So gilana na to siya guys, gilana ja mo to yung gisagol sa lotion. Murag na okay jud ihang mga kuan, di na kadto siya mag-dry. Yun isa nga epektibo kuno gahang gibuhat. So adyo tong gibuhat guys kay arong di mag-dry ag isang tili mga samad ba. Kay arong maka trabaho na sa papaidi kay arong maka luwas na mi sa kuan mga pagsuway. So mga pagsuway man din ni hatag sa Ginoo guys no. So laban na jud ko sa mga pagsuway. So always naman ditang tagaan tag pagsuway sa Ginoo guys. So maro to guys kanang salamat kaadto ninyong tanan. Kay grabe jud ka init, murag matagak bugang us. Ang matas ka labad ba nya. Malagi na gahapon ang pa-BP ko. Taas ko kang BP, murag 201 sa to basta taas lagi ni ng doktor nga taas imong BP kinahanglan magpa-monitor ka sa mong barangay dari kay naaman tas Crystal nga si Crystal kay di man sige guli. Di na pud to makaulis Crystal guys kay kuan busy na kadto sila. Karon busy pud kadto sila nga basin og makadalikyat kog ngadto. Asa ngadtuon dito kay hasang lutuan og sudaan. Para sudaan ni pang 1 week kanay adlaw nga di siya mamahaw kay di na sila makaluto tungod sa muli sila alas 11 na sa gabi usay gabi gali guys. Yung chat sa nako alas 11:30 na mapay pagkaon ni dyan nagpaaban siya siyang board meet nga kanang mga manihapon kay kung siya panihapon dyan di man sila classmate manang lain-lain magilahang oras sa klase. Okay to sa una guys kay kanang pareho sila room karon kay lahi na mag-room si Crystal sa iyang ka board meet na nang kuan di siya makasabay og panihapon. So mura to guys, salamat. Wala mo ko nangagdanin, so nahurot na hinuon. Thank you.